Jimmy. Oh, Ayun si Jimmy. Makay trabaho dia? wala man. Ha? Wala. Dalik ba? Malata ba? Wala. Tugo ako. Ha? Tugo ako. Ah, si Grace. Kada ko na nimong tao, paligo pa ka. Dali ba? Paligoon. Nga ba? Tarong nga ba? Hinaya lang makay tugnaw. Asa ba? Hinaya lang ba? Hinaya lang. Grabe, di ka kabubo sa mong kagalingon, di ka kaligo sa mong kagalingon nimo. Asa si Grace ba? Ay si Kwan hat. Di ka kabalo mo ligo sa mong kagalingon, grabe po kay hugaw. Tubag-tubag ba? Kadako na nimong tao, di ka kabalo. Kwan na. Oh. Ah, na si Grace. Ha? Nara sulod. Grace! Pagkabi kay pasabono ng... Grace! Bata di. Grace! Mura magbungol. Tarong na ba? Lugod ipod ko. Ay sige, bo. Kalas kay kay tubig. Mura magkakabaw pa oy. Kalas kay tubig. Tarong nga ba? Mura kagkabaw ba? Tarong nga ba? Sabon ni Bet. Asan ay powder? Powder ka ng kwan, oh. Asan ay kaning usay tawagan sa bunan eh. Bioflow. Sabon ba? Na. Ay si kwan ba? Pagtarong ba? Kita ka mo na pa. Sama, mura makag nakaligog man, oh. Likod na ako. Saan eh, ha? Kabalo kang laboyo ang tribor anahalang na kaayo. Alam mo rin. Umay akong panoy. Dili ba? Dili, mata ba? Mata ba? Mata. Sige, usbin na pong sabon. Asa naman po si Grace? Di ba gaduwang bata nag-cellphone bro to? Asa na? Iro na yung giligo, Jimmy? Nga ba? Kaya sige naman kag sa ulo. Dili ba? Sa mga kamot na ko ba? Pero sa doghan ako. Saan ang si Grace? Uy nga. Gawa po din mo pa. Ay, Dog nga ba? Diin lang ko, be. ah, grabe pati-patil. Hindi na ba? Lingkod sa be. Lugod ba? Lugod. Nawala ang sabon. Wala sa mga asap po din yung magibutan. Imo ko nung giumol na po dyan sa tubig. Wala ka dayo. Bay, banawin sa ako, be. Umano, sabog sa Kaya ang ulo sa rin na we. banawin sa ako ba? Ayaw lagi na kay labo. Ayaw! Ala na kayo. Bumay! Ang mata mo. Unahon sa tuloy tuloy ba kay Ang mata ba? Mura makagbata ang gamay oy. Murag bagong gianak ba? Si Grace lagi. Tawagas, Grace! Na, nangumsa ka niyang bata ka. Saan ba? Hindi magkapanawag ka niya, magkasipanawag pa. Tabangin si Timmy, be. Ito, hindi ka. Nagliko kabaw. Ako niko, ligaw ako ba? Ligaw ako ninyo. Eh, ano, magkakamot pa. Gimo, hindi ka kamot para may subusubuunin mo. Sige, tawag niyo mo ba? Si Jimmy, dahil pa umang duha pag kailangan mo pa. Para dali, ako maman, natarong glue sa bunay ko, be. Ang mura magkagumay kamot. Ito, sabon. Ayo. Nang bioflow gamit ta. Alright. Boy, sabon Timmy, para magkusog ko pula. Ang mura magkagumay gwardya. Ay, sige, kuan-kuan ba? Anong bundak-bundak? Boy, sabon Timmy, be. Ang mura magkagumay. Ikaw ba, sukat ni dako na ka, magsukol-sukol na ka sa ko, ah. Kailangan pa magyugduha ka tao ang Anong kuwan. bundak-bundakan ko ni man ng sabon? Dali, Bing, dapat ko yung trabaho dito, basig panawag. Sige. Taraw nga na, ha? Abon, ang luga. Ano ko yung sabon sapnot? Taraw nga, Grace ba? Taraw nga. Pasig. Tigas, Bing. Si Pinubos. Jimmy, pasingin kusik-kusik ng tubig, oh. Alang giligaw mo na. O, bakit ako magsabot? Paligaw mo na siya. Ha? Nagsabon pa ba? Nagsabon pa? Nangmanlaw na ka? Taraw nga, Grace ba? Mura kag napugos ba? Ang ilok apila pod. Na, Ilok. Pura ng ilok na ko. Taraw nga ba? ang naong apila ang naong Grace. Ulo na kami. Kali ko naong. Mura magsig nyo rito ni mahanan ni. Ah, wako nang dagkog, dili ako.
Ito na, Grace. Pili kang na madiri ba? Diri. Mura man nag-iro ligo nimo. Mura kag nagligog ito iba. Na. Pero, bubuhay ko yung bibig. Halang kayo. Ha? Eh, nagbubi. Bubuhay ba? Og Bubuhay ba? Isa bubuhay. Ayun, bibig. Halang kayo. Labuyo ba? Bing, bubuhay. Ang lala, bro. Bubuhay ba? Sabi, nagbubi, gibay na ako. Na. Oh, di mo malagi kag imong kaugalingon lagi be. Naramanay na di ay. Tarong nga ba? Tarong nga. Ay, Be, magkabubi. be. Hangad. isa bitaw isa. Wait. Ano dali man ka nagkuha-hugaw? Di na, sa dako pagkuha. Guma man na di ay. Na. Sabi, atong tayo ni mo sabon ba? Oh, Ning, sabon eh. Huwag na ba? Ano ako nagsabon? tama na pa. Tarong nga ba? Tarong nga. Ay, bras. Ano ka naon man? Wa magibras no. Ni mo noon. Gilubok naman. Tarong nga ba? Di ba kakwas baling anak? Ano anak ko palugdo ni mo sa imong tiil, hapon pugay ka. Sige, na. Mo piya. Sige, tubag. Hindi mo na tarungon? Be. Tarong nga ba? Hindi nga na-agree. Oh. Okay, sige ako na. Big sabon ako last na. Ulo. Oh, sama-sama ta magbalik-balik og sabon ani oy. Pila akong mata. Kini siya di man ipang sabon sa ulo. Ay, sus. Larga tanan na. Karon pa Ay, kamo. lagi ka pila akong... Ito di ay nang ditso man oh. Oh, unsa din na oh. Ah. Halang kay ba? Ano man ay gusto nimo god? Ang kamo ba? Ambil kabuk ba? Sabi, ambil kabuk ba? Eh, Kami sa nakabuti kabuk be. ba? Kami sa nakabuba. Uy!